Uy, wala pa. Kuha mo na kumpare. Dahil listahan. Nag-leader na siguro na akong kumpare sa eleksyon. Tama ako lang katulad ni Ron kay magpalista ko ba? Uy, pre, kumusta na? Nakiraban ko, pre. Tama dyan yung nakita ta kay balita na ko, pre. Nagsugod na ko na ron hinatagay ba niya. Kita mo, dadaan ka ng imong listahan. Murag, nag-leader lang siguro ka, pre. Maipaan nilo, kanang yung akong ilista diha. Tapos, dito speakers, gagmay na kang hatag dito speakers. 1.5 lang niya, bro, balita na ko sa speakers, 2.5 man ko, no? May na, lista na ako, pre. Aron ba nga, mga kwarta-kwarta sa ba? Tapos, ilong na, pre. Dili ni lista sa kanan ni ang kuan, pre. Dili ni lista sa kanan ni ang politiko. Lista ni pre yung mga utang, oo. Kay daghang kay utang diri, oh. Number 1 ni mo lista sa mga utang, dugay na ka ini. 2015 pa niya, karon 2022 na. Lista ni mo diri, oh. Ang 5 ka buok tuniko. Dili tuniko nga kandidato, ha. O panin mo bayre. Unya, o naapa gid ni, oh. Oh, bravo. Dili po din siya kandidato, biskwit ni. Dugay na kani, pre, kani imong utang, pre. Kuha na ni, oh, 2015 pa. Unya, unsa tarong kuha na, tuiga. Naapagid ka diri lista sa kanani ang mga utang na kay sigarilyo, na kay tabako, naapagid kay, sa nitaw. Ako yung pre, may pagbayaran na nimo, ang may kong problema, ani. Eh, ako nang problema ni mga utang dili. Wala. Abi ko man naglista na sa politiko, pre, matay. Ay lang sa sipag, sukta ko, pre, kay kanang maghuhat sa kagum. Kaya nang hinatagay naman ay kunong, pre, kanang maghuhat, isa ako nang usak ko makadawata sa eleksyon, ha? Wala na ko bayar siya, pre. Yes, hello, what's up everyone? Kumusta mong tanan? Hinaot ko nga nalingaw mas to ang bago nga video. So again, kinihapon si Noy Paploy, ang inyong kauban nila sa atong YouTube channel. Unya, may gusto rin magpa-shoutout sa ako lang nadumduman. Shoutout ko kang Mark Angelo Torrio. O ha, Torrio ha. Shoutout na nimo. Unya, kang Melanie Arisgado Arofo, so shout out nimo. So shout out sad sa ato ang mga bagong nga subscribers sa ating YouTube channel kang Patrick Cuevas o sa uban pa. So next time na lang siguro kay di kay na ko ma-review kay sa on nga lobat ang walay connection ron sa mo ang wifi. So tuod ko pa ganin ma-upload. So salamat gyapon sa palayon na pag-support sa atong mga videos, and please share, please subscribe sa wala pa naka-subscribe, and salamat jud kaayo tanan.